Tara, kanta hunta ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. I, I, isda. I, I, itong. I, I, irok. I, I, ikog. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. Tara, kanta hunta utro ang tingog sa letrang I. Ang tingog sa letrang I. I, I, I. I, I, I. I, I, isda. I, I, itong. I, I, irok. I, I, ikog. Ang tingog